buhing handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ato nagsugdan sa paghatag og kinabuhi pagtagad ang first letter sender nato rong hapuna gikan sa ato ang magtatampo from Cebu. Ato pa niya na in love na hinuon ko tungod sa among kasuod at didin. So tampo gikan ni Ray. Everett Harris at didin. Sugo sa may kabatasan mayong hapon nga na kanimo at didin. May nga masahab sa magkakabanan diha sa radio station sa DYIB 96.1 Voice FM. Sa mga suki nga mga tigmanawan, suki nga mga magtatampo nga sama kanako. Sa mga advisors karon, mayong hapon ninyo. Labi na kanimo at ilidin nga mo'y naghatag o kinabuhi pagtagad sa mga suwatampo nga mahilandig sa lapihan sa imong tulumanon. Salamat nga sa makananayon ana akas kapiskay sa maing panglawas at ilidin aron makapadayon ka sa pagpanginahan sa among mga suwat. Taga Mindanao ko at din. Tungod sa kawadon, sa mga paningkamot sa kinabuhi, naabot ko sa lalawigan sa Subo. Kay manitag trabaho. Sa mga nakalabay nga tuig, kaluwi sa Dios sa akong pagpangita, nakakapladge ko trabaho ate. Sa kaayo nako sa akong mga trabahoon, na-promote ko. Ba't kinahanglan ko nga magsigig travel aron moadto sa different branches to monitor usab niini. Usahay kuyog nako ang amo o boss nga manager at didin. Namilyo kini siya. Maway di pa dala sa ilahang negosyo in behalf sa iyang bana. Iyang bana tuwa sa gawas sa tunganas. Noon kaayo at din nadungog na mayang bana playboy, babaero. O akong nasayang na magsige na laghilak ang akong boss nga babae at dito. Ako ang iyang kasumbungan sa tanan niyang kagulanan sa iyang bana. Sa una maulaw ako ni ma'am kay may pagka-strikta. Pero sa diha nga nagkasuod na kami, nakaila ko sa iyang batasan, sa panahon nga magkuyog mi nga magbiyahe at din sa bang mga lugar. Diyan nako napamatud-an nga game usab siya. Hangtod nga inanay nga nagkasuod kaming duha. Mangaon ming duha. Sa una, maulaw ko nga makikuyog niya. But hangtod nga, nagsige na siya o pangagdan ako nga
Dili ko no angay kung maulaw kay isipon lang ko no nako siyang suod sa kinabuhi ate. Sa kapoy nga lawas sa among trabaho, sa pag-monitor sa among mga produkto, kinahanglan magpa-recharge kami so mag-inom eh. Hangtod nga abot ang higayon nga adunay nahitabo tali kanang duha. Saksi pa kay si Ma'am at Didin kay lagi dato. Maayong mualima sa iyang lawas. Daghan mga ipang-maintain aron mahimo nga hamison ang iyang mga pamanit. Nakaingon ko nga tungod lang sa among kahubog niya adto mga panahon na nakapahungaw kami sa among tagsa-tagsa ka mga kibati. Nakaingon ko magdala to sa mga ilimnon nga maghubog. Apan sa ba nga nasundan sa kadaghang higayon o panahon at dilin. Miabot ang dakong problema kay ni Ma'am Lucia. Iya kong gipabalo nga Ma'am Lucia. Matmatod pa ni Ma'am nga dili daw kuno ko angay mabalaka ate Didin. Kay naara kuno ang iyang bana. Ba't naka-feel siya nga ako ang amahan sa iyang gimagtos? Nakuyawan ako at din na ato mga panahon na. Kaya magsige na mag-ingon si Ma'am na gibingaw siya na ako and magsige na siya kiskot nga love daw kuno ko niya nga lahi daw kuno ang iyang gibati karon ikumparar sa iyang bana. Nini mga panahon natin nga nagsabak ang akong Ma'am magsige na hinuon mi o gawas kuyog kaming duha. Mahadlo ko og mabulilyaso ang among kahimtang, ang among relasyon ug mapiktaran ang akong trabaho dili. Trabaho na ako ra ba importante nga akong kita para sa maginikanan nga tuwa sa Mindanao. So sa may angay na kung pagabuhatin, angay ba kung mabalaka? Apan niya salig man si Ma'am nga nothing to worry lang daw kuno. Kay naamay bana siya. Kapatid pa niya, pwede usab nga iyang paangkunan. Sa paggiya-biya sa iyang bana te, mausab ka itong mga panahonan nga nagasumit kaming doa. Sa mga kinakong problema karang hapuna at Didin, nakasako sa iyang pamilya. Pero sa akong bahin, ulitaw man ko, wapoy angay kabalakan. Pero siya, pamilyado man, diha nang dakong problema. Angin ako kutob at Didin, nagdagandang salamat sa pagkatag mimos o pagtagad sa ako ang sawatampo. Kinintanahan di ka ni Ray sa southern part of Cebu. Di na tumubot ng biyagan yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alagad inahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit ang magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.